Guys! Nag-vlog ha? Oo, nakuan sa. Magwa kong kuan guys, utan nun, mag-utan mi. Kailan mo bago? Bago. Utan na siya. Nay bago dito, gang. Kanila akong gigamit nga phone kay lobat akong isa nga phone. Kanila ang pag-inana ko guys, gikan mo ko gaprito baboy, hadlok. Ang hapit sa ta guys. Ay. Pananaw sa mo sa akong vlog guys. Ay, ano makakita mo sa among bukid. Unsa kanay sa among bukid. Ang hapit sa Malbiri nga mga native. Inabot na hinog na ba guys? Langgam na may nakakuha aning among Malbiri guys. Mga gagmay. Oh, wala may. Oh, may hinog. Nga noon sa ganding angkol. Oh, dagan ako. Oh, Malbiri guys, gagmay kayo. Sabo tong na maligya ani guys kay word po siya naingon nga kuan din eh. Kanang Bisaya dyan yung Malbiri. Ano na po siguro siya guys, makakwarta. Nagbaligya na po siya. Dapat naana siya nga, kuan eh, Bisaya. Unya ang picture ba guys, kay kuan, dagkubunga niya. Pag abot diris amo pag namunga na, gagmay kayo. Na ano ko guys, na disappoint. Gagmay kayo guys. Langgam rin, pero daghan eh, bunga. Pero gagmay kayo. Anabulahan diri guys kay mga langgam. Wala na po di papatay sa akong mama guys kay may na lang daw sa mga langgam. Na makaon ng mga langgam. Yan na yung bunga guys. Pero sige na lang. Para ni sa mga birds. Mga birds na lang na guys. Magsawa kayo sa mukha ko. Oh Lord. Abot yung nagdugay guys. Guys! Pakita ang tamos among kanding guys. Among kanding. Pero di rin ako guys. Sa ako nang igsoon. Pakita yung mga kanding. Kita mo guys. Sa mga kanding. Kanding! Dira ang laki nga kanding guys. Lalaki na siya guys. Lalaki. Lalaki! Suko na guys. Tara. Usa. Ang mama masukok. Ne, bye. Ay, piskot. Kita mo guys. Hinanaw og TV. Na akong brother guys. Galimpyo sa. Kaya namuha sila kumpay. Muha sa kong bago. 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 Dahan itik guys. Nanay mga manok diri guys. Atong tanaw ni mga manok ni mama guys. Nay mga manok. Ala. Guys. Wala na may amo maning manokan guys nga. Wala na. Bisaya na lang dito. Hoy na dudugdagan. Hoy ma. Ato ni kuan kay malupad kasab-an tang mama ang lupad ding manok. Agay. Skot ay naipit na ng kamot. Kuha na tag bago ay. Daghan ba natong gi. Ay, daghan kapaya guys nga Bisaya. Kailangan ng kapaya Bisaya. Ay. Daghan nirong tungaw guys. Iyay. Magdali ta kay daghang tungaw. Kailan magtungaw? Nay manok guys oh. Mga manok Bisaya. Ayay. Magdali-dali ta guys. Kay ang tungaw. Nagkatawa ang tungaw. Ay. Asa ning bago guys. Ay nga man lagi udlot. Ingon sila na ay udlot. Di wala di ay.
Hoy, udlot ka ha, guys. Muna istugdan nga bago. Wala lagi udlot. Nga, kamunggay na tanon, guys. Hoy, bago. May udlot. No udlot. No bago. Oy. Udlot sa bago, guys. Gagmay kayo. Muna'y bago, guys. Bago. Muna'y bago. May udlot. Gagmay man. Lamin ni siya, guys. Tunuan. Isagaw sa kamunggay. Pero di na mo tunuan. Okay. Mahadlok kong tuno. Kabuhion man. Muna'y punuan sa bago, guys. Dako kayo, no. Wa man day kay udlot. Magutan ta, guys, kay sige na lang tang baboy. Ana ra jud mo kita sa ako ang dagway. Ato na po ikuan, guys. Bago, bago. Makita jud mo sa akong dagway. Dagway jud nako ang naa, guys. Muna bago, guys. Bago. Di kayo makita kay against the light. Ang kasulupan mo ni, guys. It's our bago. Gagmay kay udlot. May na lang ni, guys. Isagol sa kamunggay. Kisa ba yung wala kailan ni, guys, bago? Daghan mang wala kailaning bago, guys. Dili man tanan nga Bisaya kaila og bago. Ang bago is utano ni siya, guys. Dako ni siya nga punuan. So mao na ni, guys. Bago. Muna ang dahon sa bago. Akong picturean ang bago, guys, para makita mo sa punuan. Okay, bye!